42 ka mga COVID positive ang bag-ong naka-recover sa Dakbayan, Sugbo. Base kini sa report sa City Health Department karong adlaw. Sa ira nato, adunay detalye ni ang detalye ni maong report. Taliwa sa nagadaghang kaso sa coronavirus sa Cebu City, aduna usay naka-recover na gikan sa balatian. Sa social media post ni Mayor Edgardo Laberia, adunay 42 ang naka-recover sa COVID-19. 40 kanila gikan sa sitio sa Zapatera, Barangay Luz, samtang usa sa Kasambagan ug usa sa Barangay Lahug. Karon na ay bago nga protocol nga pwede na ta mukuha lang bisag usa lang ka negative. First negative. Walay talaan ang taga-sitio Zapatera kung kinsa kanila ang nagnegatibo. Sagol ang gibati, kalipay nga ang uban kanila COVID-free na. Apan kaguol usab kay may mga kauban nga nagpabiling nataptan sa virus. Nanghinaon sila nga matuman ang heal as one nga pagbangon. Amo ang doktor sa barangay kay Kuan 44 ka buok. Okay. Then ang nag-positive is 24. Pero mo undergo ni sila og rapid test this Friday para at least para ma-confirm gyud ba. Kaya maybe na siguro kuan basig nasayop lang or something yun ana. Okay. Samtang ipasabot ni Dr. Daisy Villa, ang City Health Officer, nga ipaubos pa sa proseso ang mga nag-negative ay makabalik sa ilang komunidad. Gaplana ta nga i-discharge, waiting lang ta aning additional nga out of 68 na pay 23 ka buok nga atong gi-wait ang result. Nag-uol sad mi kay lisod na sa gayo biyaan ni namo ang amuang pong mga kauban. Kay mas nindot unta kami unta tanan pero malagi na dili na to malikayan man gyud ang ilahang lifestyle siguro na ay mga problema. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.